Maayong udto sa inyong tanan igsoon no. Niya na pud ko nga mo share sa pulong sa Ginoo. Nindot kayo kun natay Ginoo igsoon, may mo remind nato, nay mo dasig nato. Kay ingon niya siyang pulong igsoon sa John chapter 1 verse 1. And the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. Mo ang Ginoo daw igsoon, mo ang pulong uban sa Dios. Mo na igsoon, ayaw ikalimti ang pulong sa Ginoo. Kanunay ka mubasa, kanunay ka nga moampo diya niya. Aron ang Ginoo mudasig nimo, aron ang Ginoo igsoon siya ang mohatag og wisdom, knowledge, mga kaigsunan. Mas nindot kung nahigugma ka, gugmay ang Ginoo sa tibok nimo kinabuhi. Kay ang Ginoo igsoon kanunay uban nimo. Ang Ginoo igsoon espiritu ug kamatuoran. Sa atong mga kasing-kasing ug sa atong mga pangunahuna naibawa na sa Ginoo igsoon. Siya ang mohatag kanato og mga bagong kasing-kasing ug bagong pangunahuna. Tagon ta niya og mga dili batuhon nga kasing-kasing, kun dili mahigugmaon nga kasing-kasing, ug tagon ta niya og maayong pamatasan igsoon. Una kung nahigugma gani ka, number one higugmay ang Ginoo. Kay ingon niya dito mga kaigsunan sa Psalm chapter 27 verse 10, when my father and my mother forsaken me, then the Lord will take me up. Ang Ginoo dili mo biya nimo, bisan biyaan maka sa imong ginikanan or tanan igsoon, pero ang Ginoo andam kanunay uban nimo. Ang Ginoo dili kanya pasagdanon igsoon. Muna gani igsoon, mas nindot higugmaon ang Ginoo. Kay ngano man, mahanaw ang tibuok kalibutan igsoon. Tanang mga butang mawala na siya, pero ang pulong sa Ginoo igsoon dili mawala. Mao na igsoon, kung nahigugma ka, higugmahi gid ang Ginoo sa tibuok nimo kinabuhi. Kung makadungog man ka sa pulong sa Ginoo karon igsoon, i-apply sa imong kinabuhi. Mubasa ka kanunay og Biblia, kay mao nay kadaugan nato igsoon. Ang kadaugan o si Ginoong Hesukristo nga nasa ritnon igsoon. Dinhira ko kutob. God bless sa inyong tanan.